3, 2, 1. Mabalinda ka. Ay, abang kansunan da ka lang di sangaw. Mabibit lang. Mabibit laeng. Mabibit lang, tang. Makan. Kadang niya. Kas nasupay lugi ah. Ay, dati latan. Makan. Mabibit. Kayang amo da kadamdama dagi dancer. Apay na Lagi man pa tangipon mo ni sumursurot ti protocol. Nga protocol. Naka-social distancing. At kita ka karon ti partner tayo ngay. Ayan, awan, ayan na tayo. Mangitid kayo man. Rata man taga Villases. Mabibit Sige, mabibit lang. lang. Makatuyon. Sayang ti oras. Ayan na tayo, awan mo ti may guwit aguray ka. Madi mabalin ti upeng. Wow. Atangay na nakablaw. Ay, dati ni, ano tayo? Ate Day. Datoy, ang makatuyon. Diba? Wow. Ay, nadala ka video call na. Hi, ate. Buldom mi nila kayo mo, mabibit lang. Oslaniti ba? Abi na nitig. Nga baboy. Bulos. Ano palka? Hoy, mga sasta. Nagpintas ni Bangon na. Oy, kita man ni bako mo. Adali mo. Amo na nga bako mo. Ang langan mouth. Ay, hilo, bulodan mi nila kay mo ah. Siya, Haming nahingin ko na. agawin, tiltilan mi laeng ah. Buyaan mo to di YouTube nila kayo mo, mabibit lang ding Napay niya nga Dahil nagsao ka mo, Umal mo ta girlfriend na. Kasano kayo tungtong umal? Tatatatatatantas, jay. Huwag ka no. Ako na naman. Kaya nanibuyaan nila. Isa mo na data cellphone mo. Wow, tanong di kayo, Tanong nga sayang data inload mo nga ba inte? Ito mo kinibang Dito na ito pinitor me. Kasta tanong buyaan na ka. Bakit dapat na pimpindutom nga eh? Kasta na eh. Bakit chacha mo mo ta? Ayan, ayan ti. Uy, kasta nga talaga native na baboy. Hoy! Oy, naganak ka kukwak to gilabang ah. Bagi jingew. Hi, good evening. Thank you so much ta napangkatisang wanan pinagbigyan na kami. Anya tinagan mo ading ko? Erickson po. Erickson po. Uy, Wow. kabagyan ni Fernando po. Kas na cellphone na Erickson. Erickson. Ni Erickson, mano tawag mo? 25. 25. Uy, nasapa ka nga nalungtot ah. Di pa'y nagmarmara sa baka, langa ka nga. Hoy! Na-stress lang! Ay, na-stress. Tatang pinagtutudo, nup-nup. Isulat Oo. kasta. Kita, unay nga ulok na madata nakaping nga baka ni, nagping pati rupa na. Si Katay! Kas laki ni Rob nga lagdaw di rupa na. Ayan, ni Erickson, ada trabaho mo ading ko? Wala po. Wala. Ay, sado. Ayan, ni Erickson, ada jowam niya. Ayun po. Ayun! Hello! Ni jowam, amo na nga jowam isuna niya. Muna. Amuna. Kano Siguro kayo ba? siguro nakapangandata tikwa. Yeah. Talusa ka na nga tukak, sungakasta. Pwede pa nagkita na. Ako rin naman. Sa lutsudo man, normal ti panunot ni bako mo. Ay, normal, wun. Ito magamit yan na. Ah, ni Erickson, mano nga tawang kayo nga, manubulang kayo ni Bakit mo? 3 years na po. 3 years! Sorry! Mapirdik to pa 10 years nga nagkasal. Talaga pala ako mag. Na, uy, kakasto ti kay ko nga gwapo. Oo. Tagijay organic kunada. Organic ka, ti organic, exotic dada. Organic no, dati organic beauty at damo ti organic nga gwapo. Kasano nga organic? Tagijay takki no ang lugit tagijay. Dati Erickson niya, agay ayang tayo laang niya. Maki-right on ka lang ading ko niya. No yung yaman, dagiti aramidan mikinyam, joke lang ajay. Okay. Dati Erickson, baka di ba mo, siguro. Magsisilos daw siya. Hangkang agsilsilos. Ukulan di ingay. Pada kami nga ukulan ang kamadanagan, dipindi lang nagbaloy panuno na. Kumapit ka sa bakla, hindi ka magugutom. Kastoy, no yun niya tiniggamak kinyam, iggamang kiniingay. Wen, kasi kinulding na dataw ulom, kulding nga madjay ulok. No inungwang ka, ungwam ni ingay. Kasi ay na, kasjay, manipot ulong, agpapababa, agpapababa.
Hanga nasaya at nakaruba datoy hanga managpadigo. Aba, paiso ka tadyo ko nada. Eh. Nung nalumog ka nung tilalaki, basi about. Oy, hehehe. E di pagayak ko nga datoy kikiam. Saw-saw kusok. Inya mo Lalalala, may nagimar tingipon na nanti ni may maysa. Nakatunal ditoy. Ay, antay, ikang katikwa, trabaho. Inya trabaho na. Data nakatunal nga ngipan mo nga may maysa, ang kakwarta kat pa. Oh, inya tited mo nga trabaho na tabakal. Dati gawin pinagtugtug-tugto yung tinatayan. Ada sari-sari store ko Jordaneta. Inya tilakom. Kibon ka kibon. Alam ka kailangan ko na kibon. Sari-sari store. Ay, sari-sari store. Ang tatador ka lang ante, ada kwarta mo na da suldom 3,000. 3,000 tinay sa aldaw. May saldo 3,000. Ni, ante, agmayakan. Inya kay dadya nga trabaho suleng. Ang tatador lang isuna dya abay tiref me. Oh, jirif nga kasta, refrigerator. Wow. Aguri ka, mga refrigerator dati kaabay ko. Kambong. Haan, gasol. Ah, Tatador lang yung igit tiref me. Na dati gumatang suleng. Royal man. Umuna ka diya yung tiref. Lukata. Wan. Ante, nga nga. Libok. Ay, animal ka. Aramido nga opener ti soft drinks ginipon na. Ante, kumpat. Ante, nga nga. Libok. Nung napulting di kay sunang ngipon na, di awana. Hawana na. Iragbeg. Dato yan. Ikaw mam di mak. Kasi man niya na na Erickson kasi manipot ulo, ngagpapababa, Na, ngagpapababa. nakaot. Ay, nga nga. Nga nakaumaw. Animal, kabuton ko datoy. Abay yan. Antatag. Dapat yung iba lang. Kasaan tayo lang. Pamasay. Nauy, uri ka kasto nakapedicure. Naawan. Na, nagwapo ka tikunak ng natay mo dati kuko. Last night lipumpun mo bigat. Isabay mo dato Sa yun. runong mo dati kukuntangan mo. May lagi marang peso ni kalantatag. Lago, kasano nga na ati timang finger kanya minyo. Awan na nga dumanaw. Nagbabatit. Kasano nga nagpiklag kayo nga duwat. Na, Kasi kayo nga duwat ang ay katuluyan. awan, dati nga kinabasi na, o tiyan ti mo nang agdisaw. Kapilitan Kasano tugawak nga na dato. kasya na kay. Awan di tiyan. Tugawak Kasano pa nagtugaw mo. Nakiyay. Ay kasi sige komansyon tayo ti Ilocano song. Tapos niya kinulding na kinyam ni Suling isumuti kulding ang kinyak Wow, maestro, pasok. Isa lang basit, ano maawan basit, Erickson kapang kasta. At palakpakan tayo na natin ni Erickson! Ako na ka. Malaw na kot-kote, maalisang ka. Wow. Rumor na kita, ubeng dita. Ubing ati rumah. Kanya tatay. Ay nga ka ba? Ay ko labang putot Napanagad pa siya, hindi balasa. Napanagad pa siya, hindi balasa. Napanagad pa siya, una lang ay Erickson, tumanod ka dito'y Erickson ka ang tugaw ka. Tugaw. Umulog kami man ti tugaw apaw. Isublimi mo lang ito numalpas ti 40 days. Nabayag. At tuwang ayos ang pasit Erickson. Kasta. May duwa Duwa pa. pay. Patakan niyo. Kana yung makabulos dato yun. Nagwapo natin na iguyod mo ni kasla pagmulaga nga uken. Kuya mo, nagtali girlfriend ng buy-buya. Datoy kasla pagmulaga nga uken. Dadi kasla kay bubuang nga biyag. Ayan, Erickson. Ayan agad ni Baka Mau. Yes, and po. Rose Ann. Rose Ann, shout out kinyam Rose Ann. Taga ano ni Baka Mau? Summer po. Sama. Waisuna Bisaya. Bisaya. Waray. Waray! Waray. Nauyong ti waray. Ilakan taningin. Mataro sa Ay, tilo uray na uyong ti waray ko nam ngay na. Urayin na nga bung biyernes. Apa yan? Nauy-uyong Apa yan? Nabigsa kami no biyernes. Ha? Manggagamot niya. Makataros man suna tilo ka na. Tagalog po. Tagalog. Nasayang nga makataros nga makabalos. Ayan, Rose Ann, hiramin lang namin si... Ano tawagan niya? Mami David. Uy, mami ganda. Ay, piling. Mami, daddy? Mami, hiramin lang namin si daddy mo Huwag ka mag-alala, hindi namin gaganunin. Kabutang namin ang antatag. Ito yan.
Inigamak ulo ay mababainan. Inigamak ulo. Ay! Ako ulay ka kikinam lang ang imamag na ko, imason mo titugtol na tugkol. Adi ba ka matingay dis-iso muna, awan mata mo. Palpalakpakan na kanila kani, kaya nakakamasaksak taningin. Inigamak. Agor uray ka. Nagatidtog timid na ni. Kasla tugaw ti bisikleta. Oh, kano kasi nga timid. Nagasat ka ading ko. Apaya. Tatala na nakakita ti bilog tiro pa ng atidog ti tuga. Nagasat ka ditoy. Ang mabingin. Apaya. Nulayos ditoy Alcala, ditoy Pindangan. Amin Amin nga taga Pindangan na Ustelton. Nalmuston. Datoy to nabnabiyag to pa. Apay. To siyempre, adalaga rudon iti salbabida nan may salat pa. May salat di baba na. Ngam, ang kalauna yung dumdumaw. Apaya. Matay ka nga dagos. Apay garawd. Malsok ta marugong mo ni mga ag-suicide ka. Sige. Inigamak ulo. Hamon bigbig sa. Ay! Maminsan pa kita ipuson ka nga isa no. Di ko na lagi kansyon, inigamak ulo. Hapay nga tapanak imamag. Ulitam. Ayusan to daw. Inigamak Gamak ulo. Kasta. Na! At ang problemam. Amo saksak ni Gabang Erikson. mo ti imamag. Hanap kayong babag na arsagid ka laong. Naglastog yung maglo niyo. Na, halimatay ka na animal ka. Inigamak ulo. Siday. Lalayo na maya-maya. Inigamak ulo. Bungong. Apay nga ta pinunasab mo. Kasla si kapay lugi ah. Atayaw, Erikson, ninyo tibabatin mo ulong. Garang pinat. Erikson, ano ang susunod sa ulo mo? Balikat. Balikat, 25 anyos mon, agsasanga tarumo mon, di ka pa apo parti bagbagin. Mugay. Muging. Ganda man tisyo apo nalanit mo datang pa. Nalaan. Sige, kastam latan. Sige, muging. Inigamak muging. Ay naba. Inigamak muging. Patay! Nakakantali man siya! Nariho! Humulo daman ti dagom. Pauppasak dataw. Igaw, mapan na magtimplakan. Ay, aguray ka man, kumita ka man kanya. Ano yan? Ay, ang makadengdeng ti parya. Nagandal ti dengdengon na nga aba dataw. Inigamak Makmuging. Kaste nga. Inigamak muging. Ay! Mapitog ko datoy, maukrad nga kalakuong. Nagmasunurin na ito. Naglain. Masunurin ko ng timpagam. Animal ka pag sulpok tabagis Ako yaw. ito yung baga. Ada ka daw. Naglastog dati ng native. Ano yung baga? Inya, di ba ba? Tinugeng ni Erikson. Plat niya. Plat ka nung agong plat. Nag-imart akong nanay, kasla palatang tinyog. Hoy, kasta nga talaga ingay. No diplak ka ro, pang dapat diplak ba? Kaladapan ti pusa. Nagbaset. Tatagong. Inigamak Akong, agong. agor-uray ka sulik, agor-uray. Kaya, Nagangsag. mismo katatay. Napanapan ka nagpawi-awi. Mapunas ka rin kay inyong punas. Ang tita punasan ta. Punasan ta, brado. Punas ka, brado. Mapalino. Agay, inigamak Agong, agong makatutog ko. inigamak agong. Agong Ako nga pitika. Pinitik na ang adimanaw. Nagpabati mo di ramay na. Animal ka. kurang pa yan. Kaslang tuwag kami palito ti gurabis na ramay mo. Inigamak agong ko na lang. Yan. Nadayo ka pa. Inigamak
tag ngingiit ko nak tamalilis datagugong mo nga makimbab. Panay gigison na. Maanginan ti dakas kasla ka nakados ni nga kalding nga napulpugan. Ano ang susunod sa ulo mo? Ay, anong susunod sa ilong mo? Bibig. Ay, bibig ng bara, mga mabalin. Alangan na kawalong dato yung iwat daw. Ano, ako mga kayat na kawalan jigiwa natin. Wow, Nagkasa dato nga talaga ni Apa yan? Wow, choco na batok. Hoy, ingay! Naggimasan na. Nagmaya nga iyarat dato yun ni Agaklo-aklo. Matati sa kami to. Di tayo timid. Nakinita kayo ti personal ni Bakagman. Hindi pa po. Siguro na makita na kinya magkonsumisyon. Dakkel nga babawi na. Ay, so LDR kayo garon. Nagkamaman nyo may Facebook. Facebook po. Facebook. Oo, talaga ti forever ti Facebook. Well, at si kanto pa agmayaman gapo lang ti peso net. Makaasawa da foreigner. Na-scam siguro. Na-scam. Awanan inidot na Pinatay ka. Minatay na. Natil-til nila kayo kung kunana. Ay, wala kang signal. Connecting ka naman Well, pala. awan. Naibos iba hindi nga inload mo. Anong Dumawak sabi ka ni tumit Lula ka mo? na. Kababain. Kung lakat ka. Wala ka. Dito tayo sa may Tayo baba. teammate. Inig ka magtinig. Ay, mababain. Inig ka magtinig. Ay, mababain. Inig ka magtinig. Stop. Inig ka magtinig. Ungo. Animal ka kasi si Kapay Lugi. Ay, nungwang ka lang ano din. Babawi na ba? Oo mo. Apay nagpiling ka. Sige. Inungwak jay teammate. Okay lang kasi si Ingin bakla. Walang nawawala. Parehas kayong may ukol. Di ba? Kababain, hanga mababae. Wow. Dapat nga ikot, kuha ka proud ka. Makita na ka to di YouTube. Sige. Sige go. Inungwak jay teammate. Sige. Inungwak jay teammate. Amay namin tayo kong di sumaw. Sige sa ano? Inungwak di... Lalasan. Lasad! Inungwak di timid. Anong lasa niya? Anong lasa ng timid niya? Masay? Maalat. Maalat ko. Siyempre glingling utak. Dito na tayo sa leeg. Leeg. Makapatayat sa sinative. Choco na batok. Wow, Milo. Inig Gamak tengad. tengah. Ay, mababaina. Bagina. Inig gamak tengah. Ay, malayo na mayayayatan. Inig gamak tengad. Ay, talaga hindi pa talaga yung cellphone na. Hindi pa talaga yung cellphone na sika. Anya ti sumarno iti tengad. Balikat ang mabalit to lang sango. Dito tayo barukong. Diyan tayo sa dibdib. Tumaderkan. Tayo Dito ka tayo. muna, mamaya na. Dip tayo. Sige, tawagan mo. Baka Ah. gulot Alis Hindi, dito ka lang. Dito ka lang. Lipasan tayo. Asinugong. Dito na tayo sa barukong. Nyanagan Erikson. Erikson. Ni nadanon mo dati pagbibiyag ti ubeng. Oh. Agpili ka. Nya kaya mo petroleum jelly wino tire black. Nakaya mo, black wino petroleum jelly. Oh, nakaya mo, diesel wino kwa. Unleaded. Unleaded. Nakaya, Sige. kita tayo Barukong. barukong. Kasi noon niya tinaramid ko na barukong mo, isumat taramid ang barukong liingay. Inigamak barukong. Sige, Baklan sa amo dato. sustain na remote. Sige. Inigamak. Gamak barukong. Pauyasan mo ta. Pauyasan mo. Inigamak barukong. Sige na. How? Gamak barukong. Anang agunget. Ito sangaw. Isang mana, among Erickson, ato tinakaigam dito. Wan. Siguro nasa 300 plus. Kasi Wan. lang ni pauyasan mo. Dito. Sige. Pindot ka mga pindot pa cellphone mo. Sige, pauyasan mo tayo malpasan. Inigamak barukong. Ikaw Itaanon mo, narigat ti mabibitin, nasakit ti pusto. Ano ka rin nanin basi kami tibiyas na. Kasi ano na may gawa.
Ayan, sige, last. Sige. Inigamak baro ko. Ayun. Aging didi mo dati mo. Inigamak Gamak baro ko. Oh, Ay! ay mababain na. Gamak baro ko. Pagkalam. Anggal, kaya musika, subtitute. Subtitute. Apay, naguyong marupa na daw. Kasla mo, mangukop nga karasaan. Na mabibilang, sige, subtitute. Subtitute, ta. Makan. Sino subtitute, apaw? Ta, Nakaw, makatuyaw. Mabibilang. Subtitute, makita ka man subtitute na ingay. Awan. Ayan na tayo makatoy. Makatoy. Palakpakan tayo manapo dati taga Villases. Mabibilang. Awan. Makan asa kalatan. Dakil matangan ni kasla katira. Ayan, mapitin kayo apo na Awan, awan ti may kayo, mabitin kayo po. Doon mi dato yun. Awang nga talaga. Awan nga talaga. Ayan na toy. Jellico. Awan ti tumartaray garod. Oh, Dati lang tagamin soldadon mabibilang. makatuyan ang ko. Makakabibiit laeng. Tangay na Maipaitam ng lakay na akong agawon antay. Dati nang ko nagbidbidyo. Mabibilang. Makatuyan ang ko. Uy, wala ta followers ta. Ay, may mga followers tayo. May sa followers ta data. Nay, nagdimaling pa kay ni Eric Sunay. Nagbit ka lang makay, nagbit pa niya Uy, at kimuto. nagtaraki. Ay, Ah, sige, tipangos balot selfie ako kayo, nga. waro na nag-selfie tayo. Silping garudan, followers tayo ng uncle. Thank you, uncle. Si kayo laan. Sige, kasi na dahil makita yung likod ko. Siya mo. Doon ta. Apay nga na tayo, nagdip mo, nyak ang magiging ti calculator ang dahil mabalinaw. Mabalinaw. Ay, nagsulo kayo tatay, nagsulo ako mo. Ayan, Ayan. Ano ni Suleng? 1, 2, 3. Nalinam ka, uncle. Saka mo nakararwa ka likod. Sige. Nagimas nga ngiitan, uncle. Ang Nagmaya, nagigigugo na kalagimas na sa pawan ti papaya. Wow, kumutong dati na ayayang ka. Oh, bumasi na ka, eh. Hindi ta. Uncle, mang kapay. Kuha na nga po. Apo ko lang kanya, apo radyo langit. Ayan, tita, ayan, ti Marukong. Marukong. Di may ang buhaya ingin, ni Kuya, may isang followers ti Sulit. Ayan, thank you so much, uncle. Ayan. Ianos mo nga agboy-boya kada kami. Anya ulit tinagan mo, Kuya? Samuel po. Somewhere down the road. Taslagan na, Siya shout. mo, ini Kuya Samuel dito. Ayan, shout out kay ni Pindangan, Kuya Alcan. Samuel nga naggapo-apo iti ilit ti Alcala Barangay Pindangan. Wow. Ito tayo ayan, ti Marukong ng kal. Ang mamot siguro dato yan. Nay Marukong ko ng panay maparagpak. Maya ngay purusan papaya dato yung bigat. Kasla pitso ti Manok. Hinigamak Barukong. Tanong kang alogi, Uncle Samuel, tanawang pa. Kasla gili is umpa nga guyo dato yung 80 mil gastos ko dito yun. Inyatin kulay di mo ngay ng kal. Pinkes. Pinkis, oy! Mungay ti grade 6. Pinkish ka ko nagbalastog ko wala ka. Taro sa mo na kanti para nagaro. Hinigamak Gamak Barukong. ay nadabalina. Hinigamak Barukong. Pagkal. Uncle, upat na pagkal. Hinigamak Barukong. Wow! Nararami doon ngay! Manaktak kamot mapanaw. Hinigamak Barukong ay mababay. Hinigamak Barukong muna na. Hinigamak. Yog. Wow! God damn it! Adamay! Kinaot-kot Barukong. Kaot, uncle. Kinaot-kot Barukong. Ay! Kapay ka nabuntalan dati susok! Ulit! Ang kami kita! Kinoldit-kot mo ngay ay mababaina.
Tinungwak marupong. Oo. Umo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay, ako na! Oh, limito. Ito tayo humot. I want to... Dito. Anayot ko mga simbita ko maasyanak mo, narapison na eh. No, ituloy mo ba natin ingay? Maawanan awas nila ka. Ay, alis na dati kanupe. Uncle, ingat ba pati barukong mo? Ingat, Datoy. Natawag ko dati na unod dito eh. Nasakit na malamiisan. Ruso. Inya, ti Tagalog ti Rusok. Sikmura. Sikmura. Inya, Inya, ti ti English ti English, ti Rusok. Sikmura, English ni Sikmura. Awan, di damo. Awan, tita mo. Datoy uncle, Rusok. Ti Tagalog na Sikmura. Iti English na Indasan. Uy, kasi ano nga yung dasan? Ni in the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Ano ba ka palakpakan ba tuldaw? So at English na ti Rusok, Indasan. Parehas kaya nakatira ka sa mo. Nagtutwa kami sa ngaribo. Ito tayo tindasan. Inigamak Indasan. Ay mababalikan. Inigamak Indasan. Ay mababalikan. Karangkas dati na kaya. Inigamak Indasan. Lalalala, mapapal! Inigamak Indasan. Ay mababainan. Dito'y tayon pusod. Animal ka pagdadanaga ni Erickson. Apaya. LDR lang karon di girlfriend na nagsina tapay dagay lang. Deserve! Pakiyak ka pa adi tanta. Iti tayo enti. Pusod. Kita man di pusod mo, uncle. Na, nag-imaron. Paya. Dumawa taman apo ti Eric. Paya. Itugkol ko dito mapalabas talungal daw buno-buno. Uy, ingin apay nga ay. Hanggang marot-rot na na eh. Yak! Atadukin niya nagadubok mo. Oy, dati buok nga dati titawag na dati nga buok. Karog. Nya nga karag. Karugtong ng bulbol. Ay, tanay enti puso. Uncle Erickson, among tagputikaw. Son. Ay, Erickson ko naman. Uncle Samuel! Samuel! The road. Among tagputikaw. Amo ka? Wow! Kutikutong Sa bagay, kaya ko dati atintog ng ni Rickson. Punta gudwan sa lagi Erickson. Kikiam ni Erickson. Dati Dati ako. atog sa kikinse. Sa bagay, nasadsadya man sin ni Samuel ng ni Rickson. Uy, ang gagawa daw ingay. Lagi marin natin to. Nabakit mo ni Samuel niyo. Isuka mo man ang kay Samuel. Pangit ang ubang mo, Kami pangisukatan. sukata nga ro nga kay sumula abok ka. Iti kagardangkal. Inigama puso. Amo Ay, kanyo, nakastangkal. ikat taman ading ko, tabakan lumababtuog na speaker tayo, matay kayo, piduton na kayo ni Guzman. Inigama puso. Ay, Nga di jabot. Katugan ka ro doon. Ano na ununag nga pagputibutan. ay mga baina. Inigama puso ko na lang. Tayo ko kapayayayan. Inigama puso ay mga baina. Ay, yan na talaga. Yung palnag mo ah. Dito tayo pusaw. Pusong ay sos. Pusong ay sos. Pangamaan may sadangan langan. Madanon ko dato'y patultula. Uy, nagdaktul mo to. Uy, nabakod mo ng kalsambil niyo. Nabakod na may sadangan lang. Si Baba. Uy, ni Erickson tatay, talagang iyalika ka na. Yalika ka na. Dati lang ka. Dati itaya na. Oh, dati tayo na. Wow, nalalo. Gana ukol. Ang malangga na murno. Sigurado ka, kaya mo Ano matanggal. nila na sa mulaki day. Ni Erickson nga eh. Ha, please. Inigama Gamat pusong. ay mabalikan. Inungwakit. Umo. Wow! Ay mamabahina. Inigamak pusong kunana. Adayo ka pa ayayate. Hoy! Pusong Makais isbuak ang
Uncle Samuel ang muunay. Patayo ka ni Suleng. Hindi tayo tanggam. Tingan. Siyempre, alam makibiyang Uncle Samuel, tas siyempre, babae may gamak data baka tumangkan. Sige, tangaduan. Tangaduan At ipa-remind ko kin Uncle Samuel, tatay ni gaman na jay sinumbangin ka susok. Among ka di Uncle Samuel, tilas nga nang igam daytoy na 40 days di kalman. Itilas nga nang igam datoy na kumatos. Silikado. Ngam ginauding umapot ditoy nangabak tiwiting. Sinusupot Uncle. Nga supot ko na. Ingin na papaon na katalakon. Ay, naka mo niya problema na data bamta. Bam ngagtugtog ba mo pampansin? Sige, tayo supot na tingnan. kami pakita matalusay. Kaya pakita na di karurupan. Tita yaw. Ay, Uncle, aktal na. Abay na problema, Uncle. Abay, inintirapon na kami. Talang kalatan Uncle. Mabilis lang, Uncle, Hindi kababain. Kababait. Agin enjoy yung kuya, tagiti tao dito na kami nga intirapon. Mang tire. Kung may sa kuya, nga sika nagbayad kinyami. Ajay laang. Ay, lipas min apo, kaya yaw. Inya ko man usupot suna. Problema, am nasuputa. Inig Gamak tingnan. Kusupot garo, tumalan at tagigis mo. Ang malam kaya mo, tarumapnukan. Oras na lang paniningil. Di ba lang tanda? Gamak. Taguray ka pagtilaban. Tumaputa mo, Uncle Samuel. Gamak. Ilaya mo pa. Uncle Samuel, amo tip-tipabon bakang tugat agpiwis. Agbol Inig gamak tanga. Ay di makapahunda. Inig gamak tanga. Ay di makapahunda. Inig gamak tanga. Ay di Inig gamak tanga. Ay di makatalga. Master! Inig gamak tinga. Ay di makatalga. Inig gamak tinga. Ay di makatalga. Inig gamak tinga. Ay di makatalga. Inig gamak tinga. Ano yung kaigan? Nalis-lis, taukol mo! Hoy, tabalyaw! Wi-Fi! Tatakol daw! Kaya mo makikonek. Nailigsay, taukol mo bakla! Oh, nakaukol datoy. Yakan. Jikoiter ko, nagpababa. Wala! Ay, ni gamak tingnan. Ay, limtugon. Nakapasulak uling. Apa ya? Limtog ni Samuel. Eh, ang kalnabigat gumatang abok si Silen. Huwag tanong umpas. Tapos, naam na kaya tamok si Silen, nga pamti ice. Anong pos? Ayan, Palakpakan kayo man ang sa Samuel. Tamay sa iso na apo nga nang paragsak kayo, kada kayo. Kanang kisay iti basit nga ladingit iti Frias family. Ayan, pasalamatan Salamat, kami kuya. mag-apo ni Erickson. Lisa, ya kamanday. Ni Erickson nga, girlfriend na taga Bisaya. Ayan, thank you so much. Thank you. Itulog na ka. Thank you so much, Uncle, for being sports. Tatay, sinundo na kay Jay. Tatay, tulog na kamot lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kina Uncle Samuel, tay tulog men. Dagiti mga apo nga makipagtulot, ijay kay laeng likod. Ayan, Uncle Samuel. Nadanon nga rodan, Uncle. Ti panagtulod mo kinyam. Kunay nyaman, Uncle. Ti mensaheng kada kami. Kat may ilaw ka kinyami. Hanggang pagpakita ay nagpapaangot, tama nagbubutog kami. Wen, hang kamatanagan Uncle Samuel, takumplitun medyo siyam nga lualong. Damat. Iti barya di tapulsam na yung paglapamasahin nga dumanon kini San Pedro. Kung kabalunan ta kamot ti medyas, ulos, tano di ka nga aglamen. Ipabalon ni magkinyam, Uncle. Data antiparap, tano di ka nga agarrap di nga to. Atin tayo, karodon. Ay, ijay ti mulwanan na suling tayo, ijay ti pagbitakan ti inik. Ayan, dagiti barangay Tanod Apo, pag-iayos man dagiti. Wayaan nyo apo, tadakos nga may sagit. Barangay Tanod! Dagiti barangay Tanod!
Intayon, awan ti tumaltalyaw tadakas. Agoray ka biliinom ti pamilya kinubeng. Ubeng ti styro di likod sagay sa laan apan sit kun tinardaraan lang linaon na. Kun pamilya ni Samuel, pangaasiyo tagaggaden yon di manok tano makakulipagpagpay. Awan tumaltalyaw. Awan tumaltalyaw tadakas. Kita Ay, untog! Nadi ka nalasatan, Samuel! Ayan, thank you so much, Kuya, for being sports. Alright, ayan, tatama na po. The first set miningin. Ang kayo pa apo, kawawit, nakakadwa tayo pa apo. Aging gana, alas 12. Na kami ulit apo. It is Soleng Daos Band from Urdaneta City. Ayan, ato yun apo, ibaga ko, ado kayo pa itata apo dito. Ada apo ti YouTube channel, kin Facebook page apo, ti Soleng Daos Band. Diyan nangyari apo tata dito, mabuya tayong to apo di YouTube. Paki-like, share, subscribe, follow apo. Ay ti Facebook page me. Soleng Daos Band Official. Adan apo ti 321,000 followers. Ay ti YouTube channel. Adan apo ti 66,300 subscribers. Pakinayon na nyo man apo, like, share, follow, subscribe. Salamat po. Ayan, dagitang pa nakapag-follow, nakasubscribe apo. Aramatin yun, tanutikas takot mabuya yun to di YouTube. Di nangyari tata dito yung kastamot apo. Salamat, iti pamilya nga nasitnan, iti Freya's family. Iti nasayaat kun nabara nga pa nagtaripato yo, iti Bunggo, iti Suling Daos Band. Kun i-like yo, i-share yo apo, tano madupay, iti followers, subscribers. Kun supporters met, ano, proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan. Hangkay pa'y gawawin, tati pa iti Bunggo, iti Suling Daos Band kada kayo, tatat pangarabi kasla halo-halo, umun-unog umimas, rumabrabi, puwing pintas, palakpakan tayo ng tigas. Salamat, kinigan! Salamat, naimbag!